Sa ngalan samahan, sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo nga kaninyo. Manaw sa kanimo. Ngayon, yalan natin Santos na misa. Kung mga hindi magandaya mga intensyon, ikaduha, labi na sa nagkuyanak na mayroon sa tipo kalibutan na grasya sa Ginoo, may pahutong iiting pinagi sa mga pag-discovery, sa mga eksperto, na mga magpawalan ini. Ngayon soon, pag-nulsol kita sa itong mga sala, arumandang kita na sa pagsaulog ni Santos na misa. Ikaw, napadala at pag-ayos sa mga manalos kulot, Ginoo kaluhin kami. Ginoo kaluhin kami. Ikaw kami na pagtawag sa mga makasala, Kristo kaluhin kami. Kristo kaluhin kami. Ikaw nga nagalingkod sa ito samahan ng pagpangamaalam ka na mo, Ginoo kaluhin kami. Ginoo kaluhin kami. Kaluhin ka kita sa Diyos, mamagahon sa tanan, pasayloon sa ato mga sala, lalo ka kita niyangan to sa kinabuhi natin. Amen. Himaya sa Diyos dito sa namin. Magampo kita. Magahong nga Diyos, himuang makasaulog kami uban sa manasigong pagpati sa mga adlaw sa kalipay sa banhaw nga Ginoo. Aron ni padayag namo sa among kinabuhi ang hukma nga among gisaulog. Kini among gipangayo, pinagi sa among Kristo imong anak. Nga buyog nga riban kanibog sa Espiritu Santo, Diyos no sa hangtod sa kahangturan. Amen. Tinudlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Miadto si Felipe sa usa ka syudad sa Samaria, ug didto giwalihan niya ang mga katawhan mahitungod sa Mesiyas. Naghiusa ang mga tao pagpaminaw sa gisulti ni Felipe. Sa dihang nakabati sila kaniya, ug nakakita sa mga milagro nga iyang gibuhat. Nanggula ang mga yawa gikan sa daghang mga tao, ug naninggit pagkusog. Ug daghan usab ang mga paralitiko ug mga bangkol nga nangaayo. Busa, nalipay pag-ayo ang tibuok Samaria. Ang mga apostoles nga didto sa Jerusalem, nakadungog nga ang mga taga-Samaria midawat sa pulong sa Dios. Busa, ilang ipadala si Pedro
ug si Juan ngadto kanila. Sa pag-abot nila, nagampo sila nga ang mga magtotoo makadawat unta sa Espiritu Santo. Kaya ang Espiritu Santo wala pa mukunsad bisan usa kanila. Nabunyagan lamang sila sa ngalan sa Ginoong Hesus. Unya si Pedro ug si Juan may pandong kanila sa ilang mga kamot ug nakadawat sila sa Espiritu Santo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Pasinghita ang tibugyuta ngadto sa Dios uban sa kasadya. Pasinggita ang yuta ngadto sa Diyos uban sa kasadya. Singgit kamo nga malipayon ngadto sa Dios. Kabong tanan diha sa yuta. Awiti pagdai alang sa himaya sa iyang ngalan. Isangyaw ang iyang mahimayaong kadayganan. Ina ang Dios, pagka makataha sa imong mga buhat. Pasinggita ang yuta ngadto sa Diyos uban sa kasadya. Pasimbaha ang tibugyuta ug paawita ug pagdai ngadto kanimo. Paawita ang mga pagdai alang sa imong ngalan. Umari kamo ug tan-awa ang mga buhat sa Dios, ang iyang makataha nga mga buhat sa taliwala sa mga tawo. Pasinggita ang tibugyuta ngadto sa Dios uban sa kasadya. Gihimo niya ang yuta nga mamala ug kadagatan lata sa suba nang lakaw sila. Busa magsadya kita diha kaniya. Nagahari siya pinaagi sa iyang gahom hangtod sa kahangturan. Pasinggita ang tibugyuta ngadto sa Dios uban sa kasadya. Pamati karon kamong tanang mahadlokon sa Dios. Samtang ipahayag ko unsa ang iyang gibuhat kanako. Dalay ko na ang Dios nga wala magtungin na kanako sa akong pangayo sa iyang kaluoy. Pasinggita ang tibugyuta ngadto sa Dios uban sa kasadya. Kinudlo gikan sa unang sulat ni San Pedro. Hinunuang pasidunggi ninyo si Kristo diya sa inyong mga kasing-kasing o hibua siya nga inyong Ginoo. Pangandam kamo kanunay pagtubag kang bisan kinsa nga magpagsayod kaninyo mahitungod sa inyong paglaom. Apan buhat kini sa kalumo ug pagtapoy. Batuni ang malinis nga konsensya aron nga kung kamo bugal-bugalan, kadtong nagsaway sa inyong maayong pamatasan, ihon nga mga sumusunod kang Kristo, maulawan tungod sa ilang gipadud. Kay mas maayo pa nga ang pag-angkos tungod sa pagbuhat sa maayo, kung kini kabuton man sa Dios. Kay sa pagbuhat sa dautan, kay si Kristo mismo namatay sa makausa lamang tungod sa atong mga sala. Ang matarong alang sa mga dili matarong, aron pagdala kanato ngadto sa Dios, ipatay siya ingon nga espiritu. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo nga kaninyo. Manaw sa Ang kanino. pagbasa sa Diyos ng Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayang ikaw o Ginoo. Si Jesus ningon siya mga tinunan, kung higugma kamo kanako, tumanan ninyo ang mga suko. Mangayo ako samahan o katagan kamo niya laing manlalapan. Ang Espiritu sa kamapuran,
aron magiguban kaninyo hangtod sa kahangturan. Ang kalibutan dili makadawat kaniya kay dili man kini makita ni makaila kaniya. Apan nakaila kamo kaniya kay naguban siya ug nagpuyo diha kaninyo. Dili ko kamo pasagdan nga mag-inusara mobalik ako. Sa dili madugay ang kalibutan dili na makita kanako, apan makakita kamo kanako. Ug kay ako buhi man, mabuhi usab kamo. Nigabot niya itong adlaw, may balo kamo nga ako ana asamahan o kamo aniya kan ako, ingon nga ako ana usab kaninyo. Ang mudawat sa akong mga sugo o magtuman niini, mao ang nahigugma kanako. Ang akong amahan nahigugma kaniya, na nahigugma kanako. Ako usab nahigugma kaniya upang paila sa akong kaugalingon ngadto kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa kadlaw ni ana, doon ay usakamahan naman namilit sa siyang pamilya. Nakapit na tiga-tinga na siya ba? Bukod sa sakit at sa hapit siya mamatay. Tawag na iyang mga sugo na iyang asawa, tawag na iyang mga anak, tulo ka po iyang anak. Tawag na niya. Sila yung nagtapok na sila dito. Kasi nagulho sa hilak sa maong panamahuran. Okay. Matulong na gudi ang papa. Mga katungamahan na ingon sa iyang mga anak. Una sa kaya na magwangan. Kapit naman kung matay na ito ko'y sulti ka ninyo nung ina po na umanghod. Ang kaning luna din sa itukuran sa itong balay, iyaw din ninyo ibaligya kailangan sa mga kalibutan. Kung siluso kayo magwang, usahin kayo magwang mo kanya ako na i-mancha nila mga responsibilidad. Ang ito ang ikaduha. Huwag ang kinamanghuran, nagdagan-dagan pa kay di ka maglaag po, kinamanghuran man. Matana, naningon ang bawang amahan, ikaw may kinamanghuran, Magkinaon sa mga kalibutan, ina na po imong mama, o imong mga duwa kagsuon, mamatay ko, ay gini, baligya, ni luna na to, magikuran sa akong balay, isang hektarya yan eh. Tando kung maong kumangkuran. Pero nakaunaw na ang kuhan, na mangkuran nga. Kani itong balay, o kani gitukuran sa itong balay, hindi man ato ang yuta. Dahil mo na mamahan mo, ganing ayaw ibaligya, kaya di ni ato. Ang lugar naka-AJ na mo, Kasi sinati na babog ka na namilit ninyo, Pwede nga nilangyaw, at kuglayang nasod, or pwede po matransfer, kung namilit ka, Masaya mo rin magkuhan ka, lahi mo kumati na. Ang magtabay, adipindi sa sinandian kay na may uban gibalhin na lipay, na may uban gibalhin na lipay. Pwede po na, Or kanang mubiya, tungod kay dili na makita, labi na kanang may mamatay, labi na usod nimo, o ginikada nimo, Magbinatay ka din nila, kaya hindi naman nimo makita, Pero kasagaran, ako nadumog, o sa sinati usab nako, sa mga lulula nga naguna doon ay paglaom nga ginasulti, Di mo na ako na, tungod kay ang atong Ebanghelyo karon, pag ini maong ika-unong nga Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw, nagasentro kini sa pagpanamilit ni Jesus sa iyang mga tinun-an. Gani, kining konteksto sa atong Ebanghelyo, si Jesus nagsugod nagpanamilit sa iyang mga tinun-an, kay hapit na siya mubalik kadto sa iyang amahan nga tuwa sa langit. Hapit na siya adto pasyon adto pamatay usa ka sa langit. Mabanhaw.
Apan naipaglaom maghatag si Jesus sa iyang mga tinunan. Ingon siya, hatagan o kamo manlalaban, no? Ang Espiritu sa kamatuoran o maning Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo mao ni maggiya kanato sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Nga mao po ni magkonekta nato ngadto sa atong Ginoong Hesus sa Amahan, no? Ngadto sa langit. Ang Santísima Trinidad, no? Na mag-uban ka nato. Ningon siya dinhi sa Ebanghelyo, apan na kaila ka mo kaniya, kay nag-uban siya ug nagpuyo niya kaninyo. Maupod ni ang ingon ni San Pablo, no? Ingon niya that our body is the temple of the Holy Spirit, no? Ang Espiritu Santo nagpuyo dinhi kanato. O gani, nadawat nato kini sa dihang kita gibunyagan o sa diha usab kita nga mas dagko. So pagayon, diha nga kita na kumpirmahan, no? Naa ka nato ang Espiritu Santo. Wala ang pamalandong nato mga igsuon, hindi maong higayon, no? Magutang ka sa atong unahon kasing-kasing nga dili gayud kita biyaan sa Ginoo. Adunay Espiritu Santo nga nag-uban ka nato. Nining panahon na to karon, no? Yung tawag na to, maduog na ko permitting, the new normal, no? Dili lang kay kita, tibok kalimutan yun, no? Kasi natin nining new normal, I would say. Ang Ginoo nakakita, nasayod sa ato ang mga panginahanglan, ug labi na sa tuhang kaniya, natabangan kita kaniya. O unta, hatag kining paglaom kanato na adunay gipadala ang Ginoo manlalaban nga maoy maggiya o magprotektar kanato labi na sa virus nga nagkuyanap kanato, no? Karon sa tibok kalibutan nga mawala na kini. Para magigsuon kung sumadahon ako pagpaambit, no? Si Jesus sa atong Ebanghelyo naghatag natong mensahe nga sa iyahang panamilit sa iyahang mga tinuan, nagpadala siya o Espiritu Santo nga maggiya kanila silang pagkinabuhi hangtod karon. Manang karon mo unta ni maghatag ka nato paglaom nga dili kita mohon sa pagampo nga ang Ginoo sa kanunay, no? Giya labi na sa kanato sa atong sitwasyon karon. Unta, no? Adunay madiskubre ang mga eksperto nga maoy mawala ni mong virus nga nagkuyanap sa ato ang sa tibok kalibutan. Ug labi na usab sa atong pagpadayon sa pagkinabuhi. Hinaot pa unta. Manindog ang tanan. Pagpadayag diya sa pagtuo. Nagatuwa ko sa Dios sa mamahan magahom sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta, ug kang Hesukristo yan anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanampun sa lalang sa Espiritu Santo, yan na kay Maria Magdalene, ilansag sa krus namatay ug ilubong, ikunsad sa mga minatay ug sa ikatulog adlaw na banhaw siya, misaka sa langit. Nagalingkod sa krus sa Dios nga mahal magahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya at paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagagawa ko sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, sa pag-amitan sa mga santos, sa kasayuan sa mga sala, sa pagkakanaw sa lawas o sa kinabuhi. Mga igsuon ang Diyos nagpadala ka nato mananaban, ang Espiritu Santo nga mo'y mag-uban ka nato sa pagtuman sa iyang mga kasukuan diha sa pagtugma. Busa atong ipalangat kaniya ang atong mga panginahanglan diha sa pag-ingon. Diyos na mahigugmaon, dungga kami. Diyos na mahigugmaon, dungga kami. Alang sa tanang nagdumala sa simbahan, ang Santo Papa, Obispo, Kaparian ug mga laiko nga giniyahan sa lamdag sa Espiritu Santo, mapuy-an ug mapakailap unta nila ang liting Kristohanon bisan pa sa mga pagpalutos mag-ampo.
Diyos nga mahigugmaon dungga karon. Alang sa tanang nagdumala sa kinatibukan ug lokal nga panggamhanan nga magmasaligon unta sila sa Espiritu Santo, kinsa mo giyang kanila sa tanang mga desisyon nga ilang pagabuhaton nga may kalangbigitan sa atong pagsulbad sa krisis sa coronavirus mag-ampo. Diyos nga mahigugmaon dungga karon. Alang sa tanan nato mga igsuon nga nag-anto sa tumang kawadon, mga masakiton, mga himalatyon, ilabi na ni ining kahimtang nato karon nga dinasig sa balaang espiritu, mahupay ang inang kasakitan tungod usab sa mga tao nga nagpakabana kanila, mag-ampo kita. Diyos nga mahigugmaon dungga karon. Alang sa tanang pangulo sa nagkalain-laing organisasyon sa atong katilingban, magmalig-on unta sila kaliwala sa tanang mga pagsulay nga ilang pag-aagian, ilabi na diha sa pagdumala sa JPK, mag-ampo. Diyos nga mahigugmaon dungga karon. Alam ka natong tanan nga nagkatigong karon dinhi, dugang unta natong masinati ang gugma sa Dios, pinaagi sa iyang pagpadala sa Espiritu Santo nga maoy atong kaligkon diha sa atong inadlaw-adlaw nga panginabuhi, mag-ampo. Diyos nga mahigugmaon dungga karon. Ginoo, nasayod ka sa mong panginahanglan, dungga mong mga pag-ampo, ang gihalan niya kanimo, pinagi ni Kristo nga ang Ginoo. Amen. Mga insuon, pag-ampo kamor, anak ko yung sakripisyo, dawa ko sa Diyos nga mahal, magkahon sa tayo. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa iyong mga kamot, alang sa magdayang paghimayan sa iyang ngalan, alang usab sa pagsustanan sa libuok niyang santos sa simbahan. Ginoong mudangat unta nga kanimo ang among mga pagaliya uban sa paghalad dili magas sa aron kami nga imong iluan sa mga salaman unta alang sa sakramento sa imong akong gugma. Pinaamong gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo nga kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw inyong mga kasingkas. Ang nagibayaw ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ay umataro. Santos na mahal Diyos na tunay maagahon sa tanan. Ang ngayon matarong kayo niyo magpasalamat kami kanimo. Payon kami pagdayeg kanimo sa tanang panahon labi na gayon ni ining may mayao panahon sa pagkabanhaw kano sa Kristo gihalad tamang sakripisyo sa Pasko kay wala siya munong sa paghalad sa iyang kaugalingong purod ka namo diha sa imong atubangan na nalipod ka namo sa walay hunong nga pagpanglaban. Si Kristo ang ikahalad nga dili na mamatay, siya ang kordero nga kanunay buhi bisan ipatay. Usapan sa mga anghel, mga santo sa langit, nagasagyo kami sa mga imayang, biyog silang walay hunong, kapag-awit.
Santos nga ikaw Ginoo ang tumaran sa nagkasantos, ipadala ang Espiritu ng pagsantos sa makasa, mahimo kini alang kanamo nga lawas tugon ng Kristo ang Ginoo. Sa pagpasakit siya ikaw galingon, may pa siya upan, may pasalamat kanimo, may kasumihatag din ito siya mga tinunan ni Panginoon. Gawata kininyo nga tanong kana, kaya kini mo ang lawas, ng tugyanan ng kanimo. Sa samang pagi, tapos ang panihapon, may pasakalis, may pasalamat kanimo pag-usap, nihatag niya ito siya mga tinunan ng Panginoon. Dawat ang pinagpanginong kang matalanghi kanini, kay kini mo kalis ang dugo. Sa pagtuloy nga testamento ang dugo ngayon ang kaninyo, kalis sa tanang mga tao, ang mga sala o kasaylo, buhagi kini sa ako nga duman. Kinamisteryo sa pagtuo. Magpagandong sa kamatayang pagkabanaw na Yesu Kristo, naghalag kami kanimo amahan, yaning sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo, tugod kayo mo kami giisip nga ngayon, mamatubang mulagad kanimo. Himo ang kami nga makalawat sa lawas tugon ni Kristo, magkayo sa liya sa Espiritu Santo. Yung dumigo na mong simbahan sa tibok kalibutan, himo ang mahigpit kami lang sa gugma, o ba ni Francisco ang Papa, ni Medela ang Obispo, kung sa mga pari, mga relusoyo sa mga laiko. Labi na ang katiling ba, na nakastubangan si Paltar, o labi na sa nagkasakat sa kapamilya, o ang nag-sponsor, o nag-pensyon yung santos ng isa. Yung muli usap na isuon niya na namatay, malaong banhaw sila, o ang tanang nangamatay. Dahil silang tanan sa pagsulbong, sa kahayag simong panagway, kaluwi kaming tanan, ibuang kaming angayan nga makambit sa kudabing tunay ba ni Maria ang nagawalay sa Diyos, uban ni San Jose ang pana, uban sa mga apostles, na ng mga santos nga nagatubag, kanunay sa mong pagubod at sa katuigan. Buwan kanila ang may ikaw nga dahil kung na may ikaw nga mayamon na Yesu Kristo, imo. Inaagi kaniya, uban kaniya ang diha kaniya, gihatagalan kanimo magahong namahan diya sa kayo sa Espiritu Santo, pagtanang dugog himaya, hangtod sa kahapunan. Karon magapong kita samahan at gamiton ng mga pulong itulduhan nato sa atong Diyos. Sa
Maayo kami kanimo Ginoo, ngayon kaming duwason sa tanang daotan, tanging isnalino ni panahona, ano tinabangan, sugo kaluoy, melikay kami karnay sa sala, umalit sa nakasama, usang nakapaabot kami nga manaumon sa pagbalik ni Iso Kristo, ang umanunis. Ginoong Kristo na ikaso mo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, kalinaw ihatag ko kaninyo ayon tagda mo mga salamat, hindi pagsalig sa imong simbahan, simong kabuto na tagani sa imong karinog, na sa ikaw nga nagabuhi na lahat, hangtod sa kahamburan. Amen. Ang kalinaw sa Diyos sa kanunay, manaan kaninyo. Pangalaw sa kanino. Ipakita ta ang pagkinig sa unay kalinaw. Mga kordero sa Diyos, na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan mula na didapit alang sa pangkete sa Ginoo. Ginoo nila ko ang mayong palawat kanino. Kapali pangulong lamang ang mga ayuman.
mag-ampo sa ako sa espirituanong pagkalawan. Ang Jesus, nagatuwa ko nga ikaw anaa sa laging balang sakramento, higugma ko ikaw labaw sa tanan, kung ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa among kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangtod ko ikaw ang sama nga niauban ka nako, o hingpit akong giusang akong kaugalingon nga na kanimo. Iyaw itugot na ako ngayon lang kanimo. Amen. Orasyon Emerata. Pinoong among amahan, bidamog kami kanimo sa among mga panghinahanglan. Kung nangayot kami sa imong panalipod batok sa hulga sa COVID-19 na itakboy sa daghan ng mga tao ug mikalas na sa ubay-ubay nga ang kinabuhi. Nangamuyo kami sa imong grasya alang kanila itahasan sa pagtuon kung sa matag kini nga sakit o kung sa ang hinungdan niini o sa ilang pagpaningkamot sa pagpangitag paagi nga masalta ang pagtuyanan niini. Biyahe ang una-una mga kamot sa mga eksperto sa nanda sa medisina aron inlabanan sa kaluyod sa ilang kahanas sila ang hatag o pagtagad sa pagkatiman niya mga nasakit. Biyahe usab ang paggamana ng mga pribadong ahensya nga sila mapadayon ng mangita o solusyon o katampalan ni mga pandemya. Nagaampo kami kanila ng itakbuyan sa mga sakit nga sila unta may balik na sa ilang kahimso nga sa nga pagnawas. Ihatag ka na mo ang grasya sa kanunay ng pagpaningkamot alam sa kaiwan sa tanan diya sa pagtabang sa mga hinahanglan. Kini among ipangayo, pinaagi sa Panginoon sa Kristo yung anak. Nagapuyo nagkahariban kanimo sa Espiritu Santo, Diyos na usahan ko sa kahangkuran. Amen. Maria, panamang sa darang mga Kristiyano, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod. Ang Ginoo nga ninyo. O manalangin kanyo ang gahong nga Diyos, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Tapos ang santos nga misanad ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.